Bisan ko nga ang piyesta ni San Juan Maria Vianney gitakda sa August 4 apan sa Pilipinas gihimo karon kining Sunday closest to August 4 nga mao karong Dominguha kay anticipated mass man nga St. John Maria Vianney Sunday. So atong gisaulog karon sa tibuok simbahan sa Pilipinas ang piyesta ni San Juan Maria Vianney. Daghan kong nadunggan mga pari, kaingon lang po ko wala tingali ni sila updating. Kay si St. John Maria Vianney kuno, patron sa mga diocesan priests. Unya na po'y nagingon nga patron sa mga parish priests. Sakto na tanan, no? Apan ang kinatibuk-an, si St. John Maria Vianney, patron sa tanang mga pari. So, dili lamang sa parish priests, dili biyatan ang parish priests. Dili lang patron sa diocesan priests, dili biyatan ang diocesan priest lang. Daghang religious congregations. So, si St. John Maria Vianney, patron sa tanang mga kaparian sa tibuok kalibutan. O karong Dominguha atong iampo in a special way our priests. Sagdi lamang kung mga pari sa marapod ninyo nga mga tawo pasabot dili perfect dunay mga kahuyang alay putong kahuyang weakness, spiritual weakness na po tinod yung mahuyang, no? Na ikahuyangan ang mga pari kulang sa kahingpitan, sagdi lang kay the fact remains and the truth remains nga kung walay pari, dako kayo og kulang ang katilingban. Kinsa may mumisa kung walay pari, kinsa may mupakumpisal, labi na Advent season o Lenten season, kinsa may maghilog sa mga masakiton, ilabi na ang Himalation, kinsa may magmisas piyesta sa mga kabaryuhan, alang-alang mag-barangay captain may mumisa, pari magyo mumisa, kinsa may muwali, although daghantang mga lay preachers, lay evangelizers, apan ang pari mangyod mag official teacher, official evangelizer sa atuang simbahang Katoliko. In other words, ang mga pari importante jud kayo sa usa ka katilingban. Ilabi na in a predominantly Catholic country like the Philippines. Murang atong iampo ang atong mga kaparian. Sagdi lang kung dunay mga apan kay ang performance sa pari sa tanan nga mga sakramento na anay gahom nga kung tawgon ex opere operato. Nga gipasabot ni ana nga the sacrament itself has its own inherent o sa may gipasabot sa inherent inborn power to take effect upon whom it is administered regardless of the disposition of the priest. So, kung ang pari nabalaan ninyong palahubog, pari nanugal, pari naaybayi, di man nato na malalis, kaya naman tinabalaan yun, nga mga ingon ana, no? Worse kung pari na ay laki, no? O pari makasasala, whatever you know about that priest, ang iyang performance sa mga sakramento dili apektado sa iyahang disposition. Muna gipasabot sa ex opere operato. So, ang misa valid, ang pagpamunyag valid, ang pagpangumpirma sa mga kalaslon valid, ang pakumpisal valid, ang kasal valid, tanang misa valid, ang paghilog sa masakiton valid, tanan valid despite the disposition of the priest.
So, ang importante di ay nga ato lang yung iampo ang mga pari. Kung naatay mabalaan nga binuhatan ang pari nga di mao, ato naman ang isipon nga mga samad ni Kristo. Sa diha nga si Santo Tomas ang madudahon, nakakita mismo sa mga samad, sa mga kamot, mga tiil o kilid sa atong Ginoo. Wala siya mukuha og tukog o alambre aron kulitugon tong mga samad, aron modugo pag-usab. Niluhod siya o mituwaw, "My Lord and my God." Ginoo ko o Diyos ko. So kung natay makit ang mga o nahibal ang mga sala sa mga pari, apil na dili lamang ang pari kung dili isig ka Katoliko. Mutuwaw kita sa pag-ingon, Ginoo ko o Diyos ko, ug atong iampo ang atong mga kaparian. Iampo nato kay kung atong dauton, wa man ta makatabang, nakasamot na intas problema. Atong iampo nga magbag-o ang mga hingtungdan o natungdan, dako patag natabang sa atuang simbahan. Atong iampo ang duha nato ka pari, si Father Conrad na agi man na dinhi, ang iyang amahan karon kasamtangang gihaya namatay man. Ya dungan-dungan po sa pagkamatay sa amahan ni Father Conrad, ang inahan po ni Father Buddy Marinio. Wala tingali mo kayo kamulalong ni Father Buddy, kaya wala man na masign sa Tanhay. Dito na siya dugay sa norte. Ang iyang inahan at the age of 94, may taliwan na pod. So ito nga po ang mga pari. Unya, tinuod ba nga ang pari makagaba? Bayon sa inyong kasinatian, tinuod ba nga ang pari makagaba? Na ako istorya ninyo, ha? Dito pagos Balogo, ang kandaw ay sakop manas Balogo. Unya, human sa Piesta Mas, nagbunyag ko, na ay babae, hinoon nato'y gamay itong bayhana. Na ay babae nga miduol, mintras gabunyag ko, gituliso ko niya, ningon siya, "Paulis inyo, dada imong bayi." Ang iyang gibasabot nga akong bayi, katong gulang pod nga tagatanhay, nga nagtabang-tabang sa kumpinto o pagpangluto. Matay ka gining tao rapod ta. Nakaingon man ko nga, "Di ka kaabtag sunod piyestas kan daw ay patay ka." Naabtan ba di ay? Mga 2 months before another fiesta, dito na ako ang mga igsoon na naghilak. Pasayloan na in taon, kay katong kalamat yun pa ba? Pasayloan in taon. Iko nga, ay, dugay na yun na akong gipasaylo, wala na gito sa kumbuot, tungod na sa akong kasuko. Mangayo siya pasaylo sa Ginoo. Anyway, namatay jud. Unya, kausapod sa Sibulan, nasaan man kog Sibulan. Nakita jud ko aning candle vendor, natigulang na pod, nagduslit siya og kandila, nagdagkot og kandila, unya gihulog jud niya sa kahon sa kandilaan, ang kandila nga nagsiga. Unya dayong dalagan. Di namang ko dala pong yawi rapod sa mga kahon, akong gidalagan, unya akong gipalong, magani kay jutay pay naduktan sa kandila. Daghan din ang mga papel diyang kwarta kay Sibulan gud na. Unya padulong pag ito ang 13. Unya ako siyang gitawag. Ikaw kita ko nimo. Ikaw gahulog og kandilang gakalayo din iskahon. Wa kay batasan. Dili pa ka nang inabuhi, candle vendor ka, unya unayon nimo ang simbahan. Wala man senyor, wala ko. Ay, nakakita ko nimo, ako yun nakakita nimong buanga ka. Kining tao rapod ta ba? Isang pari ta. Ikaw nga hulatang gaba. Wapod gapig tuig, namatay. Wa ko manghadlok, ang akong giingon nga, atong iampo ang atong mga pari. Unya nakasinati ra mi dinhi sa Tanhay nga nanay nagpasipala og pari. Diya sa FB, di ta magbuhat ni ana kay on the first place ato silang mga pari og ato aning simbahan.
mura pudag wala mabunyagi, murag dili katoliko, wala ma-evangelize, no? So, kadtong lalis kabahin sa 174, sa katubitang 174 hectares, naapo dito'y dato nga babae nga pabor kay sa 174 hectares. Iya po kong giayog daot kay naman ko'y program ato sa radyo nga kontra sa 174 hectare reclamation. Natingala dyo ko nga nung sigong pasangin lang na ay bayi, nga wa madyo ko bayi, o madyo ko kasulay ana ay mga suod, pero dili imong bayi. Nga, pabuutan-buutan ka, santos kay kag kuan, lami kay kag reputation, pero naa kay bayi, naa kay sikreto. Nakaingon po ko nga, gabaan raman yun ni bayhana ni. Kana bang, dauton jud ka ba? Kay parang ma-disenfranchise ka, parang wala ni mo toni mo. FB biya na, daghan biya kay makabasa ni ana. Na ay, ni text na ako ganiha ra jud. Ningon siya, Monsignor, kato si, yang gihinganlan, di nakalakaw, kay complication sa diabetes. Naalagi gaba lagi. Muna nga, iampo lamang nato ng mga pari, no? Iampo po nato ang usag-usa. Tanan kita mga makasasala, walay mutamay sa isig katao nga ato nabalaan nga nakasala, ato hinoong iampo. No? Kay our prayers will affect their conversion. Dili ang pagdaot sa mga makasasala, no? So Saint John Marie Vianney, pray for us. Holy Mary, Mother of God, pray for us. May God bless us and have mercy on us always, all the time. Nagato kami sa usa ka Dios.